ang ato ang main basis sa ato ang argumento that the Bible is the okay, kini nga tawag ining Biblia kanang Holy Scripture mao na ang Biblia nga written word. Gipangitaan tagka og sitas, unsang sitas na ang gitubag nimo sa kuha 17:17 San Juan. Pag-prove nimo nga that refers to the Holy Scripture kanang giingon nimong word of God na written word of God. Giakusahan ko nimo nga definite fallacy kay ang definite fallacy tong giingon kaganina nga wala na ilaing alternative nga term. Nga gihigot nang ginako sa isa ka term. Ikaw na mismo nagtubag written word of God nang giingon din ng tawag ining word of God din na sa 17. So, ang major premise, the written word of God, then akong conclusion, written word of God. So, asa man ko dapit na hitabo nga nakahimo ko og tawag ining difference fallacy. Okay, tubag. Asa diya sa giinsulti nimo nga written word, og spoken word na gamit-gamit kagay nas pagtubag. Kay imong pangutana ganina, layo ra man kayo sa imong unang pangutana. Kaya itong isgutan ra nga asa mabasa sa Biblia nga ang Bible, basta mo yung Bible, old and new. Kaya tarong gitubag tika nga. 21 seconds na. Okay. So, buti pasabot, naghimo-himo ka og tawag ining puntos about the logical fallacies nga di ka kabarog o di ka katindog sa gisulti ng akusasyon nakakommit ko og definite fallacy. Nga sumala diha sa ato ang gisgutan, ikaw na mismo nagtubag nga written word of God na. Tubag. Wala ako nagbot-buhat. Ikaw may nagbot-buhat, Brad. Kay ang atong topic ganina, Brad, about Bible nga basta mo ingon tag Bible or Holy Scriptures, nagbase na siya, nagpasabot na siya og Old and New nga Testament sa Bible. Nya gimo mag-isupak, nya naabot na po siya written word ba na o spoken word? So definis pala si mga ibuhat gamit ka written word. Time. So wala man ko igo ra man ko nagfollow up sa imong tawagan nga gigamit nga text, di ba? May base ato ang main argument. So di lagi kakabarog karon nga nakakommit og definite fallacy. Ngano man kay ang tawag inconclusive question about man sa written scripture nga imong gitubag nga written scripture ng San Juan 17:17. Gay tubag. So dili sipiat juga definite fallacy juga ikaw may wala nakatumong sa imong pangutana ganina. Limang ka imong pangutana una Bible. Basta Bible, old and new ba, Brad? Yes or no? Gitubag ka nga, basta Bible, Holy Scriptures, Brad. Nagpasabot gina siya sa old and new. Inyo gisuportahan gina siyang libro, gisuportahan sa mga standard difference. Nya gisupak nimo naabot ta buka naabot ang written word. Wala ayo sa ako ang tawag ang teaching diri pa ko sa imo ang tawag ang teaching. So di ka barog. Di ka barog nga nakakommit og definite fallacy kay tungod sa hinungdan nga kanang giingon din ha sa 17:17 San Juan, dili gyud na siya written word. Sakto o dili? Sakto o dili? Sakto ko, Brad. Ikaw may sapiyop sa pangutana nimo, Brad. Kay imo ra magisapok-sampok imong pangutana. Ang imong pangutana mong ganina god about atong written word ug spoken word. So yung pangutana about sa Bible, Holy Scriptures, definis ka nagamit-gamit ka wala ta nagisgutan ng spoken word ug depinaning spoken word ug written word. So definis pala si gamit-gamit ka sa sariling para mahumanta ani nga issue ingon man ka nga tawag ining written word nang gigamit sa San Juan 17:17. Pwede ba ko tagaan nimo og tawag ining biblical text that the St. John chapter 17 verse 17 refer na sa written word of God? Para mahumanta. Tubag. Pwede ti katagaan oy. Ngani kung basahon nimo nang 2 Timoteo, Brad, 4 kining 13 ang gingon diri, Brad. Basta kung basahon nimo nang 2 Timoteo 4:13, Brad. Aga nang gisgutan di ang libro, Brad, Bible, Biblia na siya, Brad. Pasabot old and new. So walay lain nga balaan nga kasulatan dis kalibutan, Brad. Bible lang, dili sisisi, walay labot bisag unsa. Bible lang kay balaan. Wa pa ko nangutana sa 2 Timothy chapter 3 verse 4 o katong kanang chapter 3 verse 16. Ako pangutana ba kanang gisulti sa balaang kasulatan mga kanang giingon ni Kristo nga pulong ang imong pulong kamatuoran refer na sa written word of God. Kay mo man na imong interpretation unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga naay mga apostol nudlo kanang giingon ni Kristo nga ang imong pulong kamatuoran refer na sa written word of God that refers to the Bible. Okay, tubag. Dito gina siya sa kuan, Brad, spoken word, Brad. Klaro man kayo, Brad. Basihan na to ng
ay sa katawa basihan na to ng Juan 17 mo ito nagigamitan ti kagani na gani og hermeneutic principle interpretation. Gigamitan kit ti kagani na nga hermeneutic principle Time. basihan sa isa lang ka verse. Time. Pag ikaw 1 second. Time na. 20 kasama seconds. ko 1 second. 20 seconds lang. Wala na po 1 second. 20 seconds. O sige, 1 second. Sige, tagaan takag 1 second. Sige, be. Continue. Isa. Pagay ko ka rin din. Lain na po, di mo iparindi. Asa ako sa 1 second. Sige. Lain na po, di mo. Ready, get set, go! Di mo na 1 second, di mo ba na Pait. So, admitido ka na karon na makakakaganina na kanang 17 sa San Juan, ingon ka nga written word of God. Sa may tinuod, written word of God or spoken word of God ka na? Okay, tubag. So, ang tinuod, Brad, spoken word of God. Wa man mo gi klaro god. Wa ko na makak, Brad. Ikaw ang namakak, Brad. Kay nganuman gigamitan man ko nimo fallacy nga definite fallacy. Amo ito ko, Brad, definite fallacy na siya, Brad. Kay nagbot-bot kag sariling term nimo. Muto nimo definite fallacy. Time. Wala mo nagbuhat-buhat ng sariling term. Ay sa lagi pag Kay time ang lagi. major. Ala mo 21 on. Ang ato ang gisabutan 20 seconds. Sa naman tao ni. Oh, Imo man ang one. Sa imo screen? Di ba? Naana sa imo screen, no? Sige, Sige naman player. good eh. Ani ba? Ani. Ang atong issue about the Holy Scripture nga inyohang doktrina kuno. Gipangitaan ta kagsita sa Biblia gitudlo ba na sa mga apostol? Ingon ka nga gigamit nimo ang San Juan 17:17. Pag-pray ba nga, refer na sa Biblia. Karon ni gawas ang kamatuuran nga spoken word na, dili written word. So, admitahon ni mo kaganina nga na makaka. Dili na ko admitahon, Brad. Ako ang i-explain karon nga ikaw man na makak, Brad. Kaya nga naman, moingon man ka nga wala na gitudlo sa mga apostolis ng Bible. Nga gigamitan di kag Juan 17:17. Dili mo dawaton kay wala din nagitudlo sa mga apostolis. Itudlo na oy. Dili ni mo dawaton kay against ka sa Bible nga gitudlo sa mga apostolis nga basihan ang Bible which is sulod na Old and New. Red herring. Naghimo na po ang isyu nga tawag kini. Naghimo na po ang isyu nga dili mo akong gilitok. Naghimo na po ang isyu nga dili na mo akong gilitok. Okay. So ingon ba jud nga gitudlo gid sa mga apostol nga ang Biblia composed of Old and New Testament niya. Di na magini mo na magamit ng 17:17. So akong pangutana again, unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang mga apostol nanudlo nga ang Holy Scripture composed of Old and New Testament. Okay. Tubag. Ang mga apostoles nagtudlo, so ato ang basihan ang 2 Timoteo. Okay, 2 Timoteo 4:13. Sunod pangutana, Brad. Okay. Sa 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13 refer na sa Biblia. Okay, yes. 100%. Refer kina 2 Timoteo 4:13 nag-refer na siya sa Biblia, which is kining gipasabot diri sa verse mga kapila ni siya nga word basta naglitok niya word nga libro pasabutan na Biblia. Kung basahon nimo ng 2 Timoteo 4:13. 100% kung wala ka study ana tunay na lang. Okay, karon kay siyempre nagtuon man ta karon. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nanudlo si San Pablo nga kanang iyang gisulti sa tawag ining 2 Timoteo 4:13 refer na sa Biblia composed of Old and New Testament. Tubag. No, tubag. Kaning 2 Timoteo 4:13 mo dagan-dagan paglain. Namuta na kaganina nga nagbasa ba ni siya sa Biblia. Kaning 2 Timoteo 4:13 gitubag ka nga yes, 100%. Kung mo nang tun-an, Brad, ang kanang word dia nga libro ug sa English book na siya, Biblia na sa Greek. Okay, sige. Balik ko nako ha. Okay, balik ko nako. Okay, Ay, balik-balik. Wala ba di ayo. Inuota ka din ha kay mo man na imuhang tawag inang gikot. So karon kanang 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13, kinsa na po nag-ingon nimo nga Biblia na? Tubag. Kinsa ang nag-ingon? Kaning Biblia nga akong gibasa, 2 Timoteo 4:13. Kaya kaning word ring nga libro ko sa English na siya, gi-translate na siya sa English og book. Unya kung sa Greek na siya, gi-translate na siya diag Biblion, Biblia. Mao na siya, Brad.
mo tong gitubag tika nga yes, Biblia Okay, okay. 100%. So diha ka ni gamit sa tawag ini nga term kanang word nga Bible. Pwede ba ko nimo sultian og anus ana na sulat ng 2 Timothy chapter 4 verse 13? Okay? Pwede ti kasultian sa karon, pwede ti kasultian pero dili sa karon. Kaya ako pa nang research kung kanusa di man na mo tong topic good, research. kanusa. No. Akong tubag, pwede ti kasultian pero dili karon, pero basta kay ang imong pangutana ganina natumbok nako, nabutata ka kay nganuman Biblia man gisgutan sa 2 Timoteo 4:13. So wala pa. Magtuon pa man gani ka. Ayaw sa paghatag. Napako ito seconds. Wala. Napako ito seconds. Itig ba ito ganyan isa-isa? Seconds daw, sige. Pagsapaw-sapaw, bro. Sige, continue. Ay, pagsapaw-sapaw ba kay nagtubag ko ganina, nako ito seconds ko nga 2 Timoteo 4:13 nag-refer gid siya sa Biblia, Brad. Nya natubag na ko yung pautana ganina, mo na nga karon nagbalik-balik lang ka. Ang sunod pangutana. Sige, sunod pangutana. So, buti pasabot katong imong conclusion mali to kay mag-research pa man ka before ko nimo tawag ining tubagon. So mali to imong conclusion nga tawag ining diha pa ka motubag kung imuha nang gitawag og research. Tubag akong tama ato. Ikaw may mali na pod. Kaya nga naman, ang imong papautana, lugsot-lugsot lang bisag asa. Nautan ka kanusa. Di mo naman itong topic. Nautan naman ka kanang 2 Timoteo 4:13. Nag-refer pa na siya Biblia. Ito ba, yes, 100%. Asa man imong gukod na. Ningukod ka dito sa kanusa. Kanusa man nagisulat. Time. So, ngano nakapangutana mo kung ano sa mo nagisulat? Ngano man kay pag ino nag-compose of Old and New Testament. So, but pasabot, kompleto na ang mga libro sa panahon nagisulat ni San Pablo ang 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13. Mo na akong puntos. Kay ingon man ka nga Biblia na that refers to the Old and New Testament. So, but pasabot, humana ang mga libro nga nasulat. Dili ba ang katapusang libro nga nasulat sa Bagong Testamento na human sa pagkasulat mga around 99 to 100? Sakto o dili? Okay, tubag. Masakto man na siya o dili, Brad. Basta kay ang akong tubag ganina si mong pangutana nga tumbok. Katong nga 2 Timoteo, Brad, 4:13, nag-refer ba na siya sa Biblia? Nagitubag ti kag yes. Moto nga karon naglikoy-likoy na kag ano man natubag man ka. Diri ka mo focus sa 2 Timoteo 4:13. Di yung kaka-ipit nga di wala nag-refer sa Biblia. Naipit na kay. Naipit na kay. Anong tawag ini naipit na ka kay di ka katubag sa mga tuig. So naghatag ka konklusyon nga dili mao. So kung ang New Testament, particularly ang last book of the New Testament na sulat mga around 99 to 100 AD. So admitahon nimo karon nga tawag ining kahaponon nga kanang gisulti ni San Pablo nga libro sa 2 Timoteo 4:13 dili na refer sa gitawag og tibuok New Testament. Okay. Ako akan tubagon, Brad, nga si Piat ka, Brad. Di na ko admitahon. Di na ko admitahon kay basta moingon kag Biblia, Brad, naga-refer gyud na siya sa Old and New, which is Holy Scriptures. Sulod kay ako mga tubag, no? Ang imong pangutana puro may pertin na tubag. Ganyan ang utana kag Holy Scriptures. Di Bible ba na siya? Ang Bible, Old and New ba gyud? Yes. Karon 2 Timoteo 4:13. Puro lang assumption eh. Puro lang assumption, wala basis eh. Ang imuhang tawag ining basis wala man mo haom sa text nga imuhang gigamit. Di ba? Di ba? Ang ato ang gitan-aw ang historical criticisms kumbaga. Kaya ang imuhang interpretation sa 2 Timothy chapter 4 verse 13 refer na sa Old and New Testament. Nya at that time wala pa nahuman ang New Testament. Kinsa mo gyud nagsulti nimo? Nga kanang gitawag og 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13 kay wala magitawag ining nasulat nga anang moong sitasa. Kinsa mo gyud nagsulti nimo ana nga refer na sa gitawag og Biblia? Okay, tubag. Ang Bible, ang Greek interlinear ug ang Greek word anang giingon diha ang libro. Kaning giingon diri kung basahon na dada usab ang mga libro, labi na kadto mga libro nga panit. Kanang gilitok diha Biblion. So klaro kay Brad, Biblia. Unya mo na nga sipiat ka karon kay nagpataka ka gukod-gukod, wala ka kay ani. Time. Dili nabasahan ko na. So buti pasabot kanang giingon din na nga word nga Biblion refer na sa Old and New Testament bisan pag panahuman ang ubang gitawag og mga libro sa panahon nga gisulti na ni San Pablo. Matawag na siyang gitawag og Biblia. Okay. Kamagin Brad, kamagin. Nabungol. Sige, ani ha. So,
admitahon nimo karon nga kanang giingon din na sa second Timothy chapter 4 kanang giingon din na nga Biblion. Kanang giingon nimo nga gihawiran nimo nga term ba nga composed of Old and New Testament. Imuhan ang gihinganlan og New Testament bisan pagwa panahuman ang gitawag og mga libro sa New Testament at that time. Okay, tubag. Admitahon ako, Brad, nga sakto ako ang interpretation ug mali ang imuha. So ako yung gitubag ti kakaron nga mali gid mo interpretation, Brad, nga ang Biblion diha nga gisulti wala nagbase sa Old and New Bible, no? Kay basta mo ingon karon mo research diha unsa man ang Biblion. Biblion is Bible. Biblia. Time. Napagay 2 seconds. So, napagay 2 seconds, mo ingon nag-time. Tanawa daw. Tipid. Di, pag ingon pag 18 ganina, naingon kag time. Di- Mo di- ingon time niya alas 20. Bisa pag imo ang i-record, bisa pag imo ang i-review. Klaro Sige, kay Brad, continue kami. Tagaan ta lang kami. Paundayon lang tagaan ta 5 seconds. Sige, continue. Okay. Ito bag tika ganina, Brad, nga ang kanang giingon diya sa ikaduhang Timoteo 4:13 nag-refer na siya, Brad, sa Biblia. Nya kung kag Biblia bisag ikaw nabalo bisag Time. imong mama may balo dito nga basta. Okay, sige. Ay sa lagi. Kami nagtuo man mi kay gitudlo man na sa Iglesia Katolika namo. Okay, Okay, karon salamat. kanang giingon nimo ba nga 2 Timothy chapter 4 verse 13 refer gyud sa Old and New Testament. Pwede ko nimo tagaan og basis nga kanang word nga Biblion dinha mao na ang pangunahon na San Pablo nga apil ang ilang mga writings. Okay, tubag. So pwede kayo ti katagaan bisag tanaw nimo diha sa strong diha sa Greek interlinear nimo na maka diha klaro kayo unya gigani gisuportahan nimo sa imong sulti ganina nga bisan kaniya akong statement gipanudlo na sa Roman Catholic Church. So usaon pa man karon nimo na magi-admit unsa na mo taong kay sunod pa na. Di wala bi ako nag-angkon sa imong tawag ining argumento. Akong giangkon nagipanudlo sa Iglesia Katolika nga ang Biblia written word of God. Mo na akong giingon. Bungol ka. Okay. So, buti pasabot, wala kay basis nga mahatag karon nako nga kanang interpretation ng word nga Biblion dinha sa gitawag og kining 2 Timothy chapter 4 verse 13 refer na sa gitawag og composed of Old and New Testament. So, wa kay mahatag nga ebidensya. Oy, balik-balik di kami na pabungol-bungol dayon ka babi kay ikaw ang tigpangutana pabungol-bungol dayon ka. Ito bakit ka nga na kung tanaw nimo na sa strong dia sa Greek interlinear nimo dia na makay apa na siguro dia or na kay libro gyud nga kuan dia tanaw nimo ang strong anang gitawag dia Biblion nag-refer na siya sa Bible. Basa. Okay. Tanaw na to ha. Sige, tanaw na to. Na strong. Okay. Na naman titawag yung kuan 2 Timothy 2 Timothy chapter 4 verse 13. Greek. Sige, Greek. Tanaw na to. Sige. Kini Protestant ni ha, dili ni ako ang tawag anang kuan ha. Dili ni sa Katoliko ha. Kay strong man ang imuhang gikuan, dili ni sa Katoliko. Okay. Kining word din nga Biblia. Sige, tanaw na to. Okay. Sige. Sige, ato asang i-share screen. Share screen sa nato, okay, para makita nimo ba? Share screen. Okay. Greek. Pwede ba nimo basahon? Okay, naman kay tanang word nga Biblia. Pwede ba nimo basahon? Okay, basta Greek. ako, Brad. Sige. Greek. Okay. Kini. Biblia. Dili ba kini nga sentence ba? Saan? Sige na palihog ko. Basa na po. Biblia. Basa palihog. Kining hole. Di ba ko kubalo ng Grego niya, Brad? Kinara mo Biblia. Ako na lang basa ka, di mga kabalo mo basa. Ako na lang basa ako, di mga kabalo mo basa. Sige daw. Sige. Nagragomi na Biblia. Naa ba kay mabasa din o imo ba na kani strong concordance man ni refer sa Old and New Testament? Okay.
Wala man Tubag. wala may nabasa din nga refer sa Old and New Ana, Brad, Testament. Kung na ay ikaw nabasa. mabasa diya sa isa, Brad. Kaya man kaya, Brad. Dos Ay, sa, Timoteo. ikaw gani nag-ingon gani ba, di ba? Ikaw nag-ingon. 20 seconds. Ay, sige. Sige, ako asang ako asang ikuan. Ako asang i-share screen para tawag ining kuanta para unsa na para unsa na ba? Para gitawag og kining nindot ang dagan ba? Ni aha. Sige. Sige to baga palihog. Baga palihog. Okay, tubag. Okay. So, kay mabasa diha, Brad, nga nag-refer na siya sa Bible, Brad. Gitubag tika kay, di mag-explain naman to ganina, nga, basta maingon ka og Bible, old and new, ako ang ginagi-panindigan ganina. Kaya karon giingnan mo ganina nga, imo pa yung isuportahan nga, ultimo ang Roman Catholic is nagtudloan na. Okay, time. Time. So, wala magitawag ining mabasa din nga Old and New Testament. Nagkutlo ka og tawag ining strong concordance, wa magyud kay mabasa. Makanang word nga Biblia refers sa Old and New tawag ining Testament. O kinsa maging nagsulti gid nimo? Nakanang word nga Biblia sa 2 Timothy chapter 4 verse 13 refer na sa Biblia. Wa mo gid tay mabasa diri. No, kinsa nagsulti nimo? Tubag, ang Bible, Brad, draw Biblia, dako kay nakabutang Biblia, Brad, Biblia. Nya nakabutang diri Brad Biblia de. Nakabutang diri Biblia, Brad, ako basahon na. Gingon diri mga sulod. Gingon diri mga sulod. Mga sulod. Bagtong kasabutan, nya gingon mo diri karaan kasabutan. Gingon diri nga ang wala eh. Old and new. Wala eh. Ang tawag ini nakuha nako diri sa strong concordance nga imo ang gikot, wala man eh. Wala eh. Wala ako'y tawag ining nabasa eh. Ang giingon din ni sa strong concordance, klaro man ni kaay dinhi, New American Standard would not contain the books that would be written, contain the books that should be written, the written books sa tawag ining INT. Nya 2 Timothy 4:13 kay ta Biblia malistatas with corpus and the books especially wala may giingon din nga composed of Old and New Testament. So ambot pasabot na makaka. Wala ko na makatubag. Wako na makak, Brad. Ikaw ang namakak kay nag-live ka karon, nag-broadcast ka karon, imuhang ginapamatuod nga basta Biblia dili Old and New. Unsa man ikaklaroan niyo bala ang Biblia? Kaya pa yung spelling B-I-B-L-I-A Biblia. Unya ang gistudlo diri Biblia karang kasabutan og daan kasabutan. It is a fallacy of accent. It is a fallacy of accent. It is a fallacy of accent. The term Biblia gigamit sa 2 Timothy chapter 4 verse 13 dili na refer sa word nga Biblia karon kay Latin man na. Dili man na tawag ining Greek kanang word nga Biblia. Bantayan na to ha. Atudluan ta ka. Kanang Biblia karon nga ginagamit karon nga word that composed of Old New Testament Latin na dili na tawag ining Greek. And at the same time, 2 Timothy chapter 4 verse 13 wala pa nahuman ang New Testament at the time. Wala pa nahuman. Kay gisulat na mga around 2 Timothy gisulat na mga around 60 to 70. Buhi pa si San Pablo, namatay San Pablo mga around 67. So therefore, di pa matawag nga complete 27 books of the New Testament. So, kinsa mo ginagsulti nimo? Balikan ako, baka ako pangutan. Kinsa mo ginagsulti nimo nga kanang 2 Timothy 4:13? Tawag ining refer na sa Old and New Testament that composed of 27 books in New Testament. Tubag, ang pulong sa Ginoo mao ang Biblia. Nganong supakon magyud nimo ngoy, nga bisag daga kay mo Biblia, may wal di ba gani kay dili inyo ang Biblia kung ginadala. Katuning sa Baptist. Klaro na B-I-B-L-I-A. Pareha sa imong gibasa gani nga strong Biblia. Unya kon ang pasabot diyan ni Old and New. Time. Kung makabasa ko sa Griego sa Old Testament nga naay word nga Biblia, so na po New Testament sa Old Testament. Tubag. Naanag yun doy. Basta kay Old Bible, Testament? nanay Bible sa Old Testament. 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 Gani ka ng Torah o Pentateuch. Bible gani na. Di, nanay Bible. Ang imong pangutana gani na, nanay Bible, nanay Biblia sa Old Testament. Nana. Ito ba ka nga nana? Okay, time. Matawag ba na nga Biblia kung wala New Testament? Tubag.
Yes, 100% matawag. Kaya naman, nag-refer na siya sa mga si scroll o mga balaan nga mga pulong sa Ginoo. Dili sisisi, kaya di ba na balaan? Bisag na inyo ang libro, Biblia ninyo nga American Bible, gi-explain dito. Nga ang Bible is a Christian Bible. Mao na ang Time. Pentateuch, Genesis, Time. Exodus, Leviticus, doon. So, bot pasabot, niangal na ka sa tawagan ng inyong dokumento, kaya diri ka sa amo ang tawag ining dokumento. Ang akong question, simple kayo. Simple kayo. Ingon man ka nga that the Bible is the Word of God. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga ang Biblia pulong sa Dios. Okay. Og na ako'y mabasa, Brad. Admito ni mong bakakon jud kang dako. Mutubag ko? Yes or no? Yes. Mutubag ko? Challenge. Okay. Sige. That composed of Old and New Testament na kanang 66 books, sige. Dawaton ako. Ang Anong imong mga Old and pauta na New Testament, ganina. ha? Sige. Ang imong pauta na ganina. Dawaton ako ang challenge. Dawaton ako ang challenge. That composed of Old and New Testament. Kung mo na atong isyo. Ayos. Ikaw nag-challenge. Ayaw. Laro na Ikaw ako. ang nag-challenge. Ang imong pauta na ganina. Nabay mabasa nga basa Biblia pulong sa Dios. Mo kita bisa pa i-review na to. Akong question. Paminaw. Ayaw rin i-delete. Pinamay akong question. i-delete. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga ang Biblia pulong sa Dios. Mo na akong pangutana. Nalipong ka ba? Nalipong ka. Ay, i-delete ha. Ang imong pautana ganina. I-repost ko ni. Asa mabasa nga basta Biblia pulong sa Dios. Ya ako kang i-challenge question. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga ang Biblia pulong sa Dios. Sige. That composed of Old and New Testament, ha? Ano ha? Ako'y mabasa Brad, English man. Lagi. Challenge. Admitahon ako. Ako'y challenge. Ako'y challenge mo. That composed of Old and New Testament, ha? Lagi. That composed of Old and New Testament, ha? Sige, basahan na palihog. Kung wala kay tawag ining mabasa, sige, basa. Sige. Ang imong challenge nga naabay mabasa nga basta Biblia pulong sa Dios. Kung naako'y mabasa Brad, admitahon nimong bakakon ka. Di ang akong question, ay usab akong question. Ang akong question sa imuha, simple kayo. Simple kayo akong question sa imuha. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, ang Biblia pulong sa Dios. Klaro kayo Brad. Nalipong ka? Isa ba? Nalipong ka? Dawaton ko na yung challenge eh. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, siyempre, kapitulo, bersikulo, gisulti sa mga propeta, gisulti sa mga apostol, gisulti ni Kristo, nga ang Biblia is the Word of God. Sige, sitas, ihatag na. Okay. Sumasabot. Dili sa litra po litra kay. Nasa dili sa litra, gingon riyo. Isaiah 34, Isaiah 34:16, gingon ri. Isaiah 34:16, gingon riya. Susiya og basa sa libro sa Ginoo, walay usa kanila nga makulang o mawad-an sa iyang pares. Kay pagbuot kini sa Ginoo ug iyang espiritu mo'y magtigom kanila. Di lang na mao ha, napaisa. Walay mabasa. Walay mabasa. Walay mabasa. So ang buot ipasabot di ay namakaka. Sa Isaiah 34:17 walay mabasa nga ang Biblia that composed of Old New Testament pulong sa Dios. Next question, kay wa may mabasa kinsa nagsulti nimo nga ang Biblia that composed of Old and New Testament pulong sa Dios. Matulog. Kabagan na palihog. Magkatawa man dani niyo. Nalipong gid na siya ba sige ato sa nag-ikon kay wala pa man siya nitubag. Lipong gid ni siya ba sumala sa masabot. Ay lang Brad, ana mo amo Brad. Ano lang. Di ba nagawali man mo dito sa park sa San Pedro? Nga taga-sama lang mo Brad. Sige, pwede mag-abot pwede. Ano sa magkata pwede mag-abot? Ano sa magkata pwede mag-abot? Punta ka ko Brad kay naman na parehas tang busy. Punta ko sa mo nya kada Domingo man kabalo man jud ko di ba? So Brad. Actually dili po ko taga Domingo nag-adto pero kung moadto ka adtuan ako na kay para at least magkahimo tag formal discussion. Okay. Sige. Sige. Chat. Okay. Di ayun lang po pag chat-chat nga tawag anong kuan. I-chat to kana sa schedule na ha.
Schedule Oo. na ha. Hindi man ko nag-reply. Okay, Basta okay. tawag ang tanon ako, hindi ko nag-reply. Di po ko nagasin. Okay? Sige, Okay, sige, Brad. sige, sige, sige. Sige, Okay. Okay, so na, di ba? Oh, di pangka bisag asa maabot. Bisag asa maabot, masabot nya gipangutana og tawag ining unsang tools of interpretation ni dagan og hermeneutics principle. Pag abot sa hermeneutics principle, wa pud siya kabaw og asa dapit siya mo gamit ana. Sus Ginoo ko in taon. Makaluluoy kung baga. No, nganong dito mi ni adto sa tawag ining about the Bible kay mo mo daw kuno na ang gitudlo ni Ellen G. White. Karon pa ko nakaatbang og tawag ining sabadista nga kana bitong ang iya bitong argumento di daw letra por letra. Subot pasabot wala sila'y katungod nga mangita natog letra por letra. Tungod kay sila mismo nagtudlo og mga butang dili letra por letra. Di ba? No, number two nga tawag ini nga point. Ingon sila ang gitudlo daw ni Ellen G. White gikan daw kuno sa tawag ining balaang kasulatan kinsa pinagtudlo niya. Wa tay mabasa sa balaang kasulatan nga ipasa ang pagtuo pinaagi lang sa pagbasa sa Biblia. Wala. O mabito pag question nato bisag asa na lang nilukso. Primero gitindugan niya nga kanang 17 kuando kuno tawag ining written word of God. Ya pag-abot sa may di bitaw ay kuan gina spoken word of God. Astang tawag ining disgrasya ha. Di ba? Madisgrasya gyud eh. Madisgrasya. Kanya at the same time sa samang pag-agi complementarily ha. At the same time makita nato nga nigamit siya tawag ini mga punto outside the Bible. Gamit og Greek concordance. Nagpag-Greek pa niya pag pagbasa dito ang una niya ang word kuno nga Biblia mo na kuno na ang Old and New Testament ano sa pa nahitabo nga mo na interpretation sa mga Kristiyano at the time nakauna-una ba ang mga Kristiyano nga apil ang iyang writings sa pag-abot nga sa iyang tawag ini nga pagsulat particularly kanang 2 Timothy chapter 4 verse 13 wala eh wala kabalo ang mga apostol nga ang tawag ng ilang mga writings i-apil sa gitawag og kining compilation or canonization sa Holy Scripture. Wala eh. Mo bitaw nga, di sibat. Ay noon, wa ta kabalo kay naabot naman daw kuno ang iyahang tawag ini nga amo. Kay ato pang sukit-sukiton. Kay ingon pa niya sa 2 Timothy chapter 4 verse 13 apil din na ang New Testament. So buti pasabot gibutang niya ingon ang huna sa una-huna ni San Pablo. Naguna-huna ba si San Pablo at the time nga kanang iyang writings ma-apil sa testamento? Wala oy. Wala naguna-huna San Pablo ana. Asa man ako sa gusto na ko sa ihatod na kanang ilang teachings concerning that the Bible is the written word of God, kinopya lang gikan sa Katoliko. Mo de punto. Ingon pa sa kuha, definite fallacy daw kuno. Unsa di nga to ang tawag ang major topic? Ang major topic is about the Holy Scripture, the written word. Din ako ang conclusion about the written word. Kay gigamit iyang 17-17. So kay din sa kagwanta ni angkon siya nga ang 17-17 spoken word, dili sa written word. So buti pasabot ang iyang paggamit sa 17-17 panglingla pagpangilad. Dili mo pwedeng gamiton nga ang nasi mo nga written word niya ang imuhang tawag ining basahon spoken word. Yaga. yaga yung gayo, mga sir og mga ma'am. Bisan usaon na ko og tawag ining analyze sa iyahang gitawag og mga tubag. Wala gyud mahitabo. Nga nakatunong og tawag ining tinuod. Tanawa. Quote pa og mga falas-falas wa sa kabantay nga mahimo lang kang tawag ining makakomit kag fallacious argument kung number one ang inyong major topic or ang main topic niyo mulihis ka. Mo bitaw logical kining defense fallacy o sa logical error. Ang usa man logical error of reasonings. Mahimo kang error of reasoning, makagamit ang error of reasonings kung sa major topic nilihis ka. Wala man kumulihis. Kay ang iyang tubag mo oram pud akong gipangutana niya. Yaga. Gamit na po sa Isaiah chapter 34 verse 16. O managunahon na ang mga propeta at that time nga naa 27 books nga moabot. Ang unahuna ni propeta Isaiah at that time mao ng Pentateuch.
O pag imi mo abot diha, ako to sa sukit-sukiton diha. So mo na nga sunod, nga ako gipangutan asa man namang ebidensya, mag-research pa daw siya. Di una ka mo atbang diri, dapat mag-research una ka. Di ba? So, yun, dili makabungkag ang tawag ining kabakakan sa kamatuoran. Ingon man siya nga taga-Samal raman daw siya. Walay problema, basta mo message lang nga moadto siya og tawag ining San Pedro. Andaman ko pa na sa sound system. Yan na ay tawag ining klaro nga moderator kay para sigurado gyud nga naagyoy kuan. Naagyoy tawag ining formal nga discussion kumbaga. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.